Realidad sa atong katilingban ang pagkadali natong muhukom ug mubiay-biay sa uban tungod sa ilang kagahapon. Apan dili nato kalimtan nga adunay grasya sa kausaban sa kasing-kasing. Mayong adlaw mga igsuon. Ako si Charlie Camison, usa ka Configuration Stage 3 seminaryan gikan sa Archdiocese of Cebu nga ania sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita ni ining palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon, mga igsuon, nagpadayag sa usa ka babayi nga giila nga makasasala. Apan mibuhat og maayong butang ngadto kang Hesus. Mihilak siya sa tiilan ni Hesus. Mihugas, mipahid ug mihalok sa mga tiil ni Hesus ug mibubo niini og pahumot. Apan adunay mga tawo nga nisaway sa maong buhat. Tungod lagi kay giilaman nga makasasala ang maong babayi. Susama usab sa atong panahon karon mga igsuon, realidad sa atong katilingban ang pagkadali natong muhukom ug mubiay-biay sa uban tungod sa ilang kagahapon. Apan dili nato kalimtan nga adunay grasya sa kausaban sa kasing-kasing. Bisan gani si Kristo, wala man misalikway sa babayi nga dautan og kinabuhi. Gihatagan hinuon niya og higayon ang maong babayi nga makapadayag sa iyang pagkamahinulsulon diha sa paghimog maayong buhat. Sama ni adtong babayi, kita usab, bisan sa atong pagkamakasasala, padayon kita sa pagpaningkamot sa pagpangayo sa grasya o pasaylo sa Ginoo nga mahimong maayo, taliwala sa mga laksot nga panghitabo nga atong nadangatan. Gipasaylo ni Jesus ang babayi o giingnan. Ang imong pagtuo maoy nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon. Kini mga igsuon nagpasabot nga ang pagtuo nato nga kita gipasaylo na, mao ang magdala nato ngadto sa tiunay nga kalinaw. Busa, dili nato kini ihikaw sa mga nakinahanglan niini. Hinunua, magtukmod unta kini nato nga magmapasayloon ngadto sa uban. Susama nga kita nangayo kapasayloan sa atong mga sala. Sama sa babayi nga mihilak, mihalok ug mibuo pahumot ngadto sa mga tiil ni Jesus, magmapaubsanon unta kita nga moduol sa Ginoo diha sa pagtuo nga ang Ginoo andam kanunay mupasaylo kanato. Sa ingon nga paagi, mamahimo unta kita nga maghatag og paglaom ngadto sa uban nga nakinahanglan sa pasaylo.